Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa tong mga suking tigpaminaw base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug Caraga makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan og pagpanugdog kilat tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panagsang pagpanag-um ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat tungod usab sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa amihan ng kasadpan ngadto sa kasadpan direksyon nga adunay hinay ngadto sa kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Sa karon wala tay gi-monitor nga LPA ug bagyo. ITCZ maoy hinungdan ning atong nasinati karon nga pag-ulan. Ug karong adlaw dinhi sa Tangub City, gibana-bana nga adunay pagpanugdog og kilat ug pag-ulan. Taas ang posibilidad sa pag-ulan hinuon kasarangan ang pag-ulan. Ang kinataas-ang temperatura mahimong kasarangang init nga 29 degrees Celsius. Samtang ang kinagamyang gitagna nga temperatura maoy makapahimuot nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganihang alas 5:29 sa buntag ug mosalop kini sa alas 6:05 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 36 minutos. Alang sa tumang kaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob kaganihang alas 3:08 sa kadlawon, unang hunas kaganihang nakalabayng alas 5:43 sa buntag. Ikaduhang pagtaob unya sa alas 12:59 sa udto ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 9 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restiliador, una ang Ginoo.